ngisi ons kung ma-distract ko. Ay, pag sad. Sad kika ons. Hey guys, welcome to my channel. So for today's video, I'm with my special guest, my best friend since birth. Char. Muna siya akong gi-introduce dahil sa katong sa ko ang last vlog katong about akong high school life. So mga niya si Andrea Malaza. The one and only Nishara, a friend. Hi everyone, my name is Andrea, not Brilliantes. So, ako ang best friend ni Paul nga English Shara. But not Konyo. Okay. So today what will we So, karon atong buhaton kay iya pa make up like for the first time. yeah, since wadyo ko experience aning makeup, so ang twist ani kay dili ko niya hatagan og instructions, nara siya ipakita nako na pick na ganahan niya ni achieve sa iyang naong. So ato nang buhaton kasi professionals pita diring dapitan no like so nakapili na siya guys sa iya ang look na akong i-achieve karon. So professional gyud ta karon dapita ha, hinumdumi na professional gyud ta bisag first timer pa ta. We got it. Oh my God! Wow! Oh my God! No instructions Professional needed. yung first time we're gonna kikirin. Yeah, ana man siya mga pinanganak na daan na ka ng mga professional. So ipakita na ang imong ganahan na makeup look. Klaro, oh my god. Oh, di ba? Ibutang na lang namo dito sa kan sa screen. So But dira anyway, siya. the eager look. Kidding! Couple of vakansiya. Alam natin. Say what? So without further ado guys, let's begin and start the challenge. Okay, so first ato buhaton as a makeup artist, ang una ginabuhaton kay ang Joe, kilay sa di atong buhaton di ay kay si Kilay na. mo gid ay. Tara. Since batik ko siya kilay. Since Pwede di ka mo appeal? No lang. Pwede di ka mo appeal? No lang. Are you proud of me? So, unahan na to ang kilay kay since dili siya blast. So, Opposite ko ni Brilliantes. so ako maka mag-prefer. Kani or dire? Either. Para ni mo, ikaw. Feel ako kani kay mo, feel ako na naibahid ng ginamitan. Kilay dyan yun. Kilay, kilay. Di. Dili kay makakana ka na makasabot ra ka. Bitaw sa di mo gitu. Nara dyan di mo. Nara na ako kay ako man ang makeup artist, di man Piyong ikaw. ko, piyong ko. Di ba? I will close. So tanaw na ako kay ako man nama dire ang I makeup will- artist. So tanaw gyud ka dire. Ay, atapoy. Di ba wala ako siya aki. Apa ko sila? Ah. Magsakilay lang sa mo, magmaan na taani. Professional ba yan? Diba ka, okay raman na siya naka na makapat-kampat at first, guys. You know, we have concealer to conceal the imperfections. Kapit ka sa ang kasan ng kamot. Jadi ko pilit ang mga kuan. I love it. I love it. Next, kilay. Wow. Ay, tanong sa iyo ang naong kay... Oh, ay, makita mo gawin. Oh, nana siya kilay. Amazing! Power of makeup! Ano di ay na... Na-feel ni mo ang kurog sa akong kamot. Mao na siya ang mga professionals. Amazing! Next, kay... Ato siyang i-conceal para ma-shape pag maayo. Makaroon ako sa iyang face, sa iyang expression ang satisfaction. Concealer ba? Kailangan pa na siya i-mix. Marag, ay. Nasa akong guts na kailangan i-mix kay yung mga molecules, yung mga... Yes. Wow! Ang uban lagi sa makita na ko ba kay kanang tilap-tilapan ng kuan. Ano man? For example, magandang kilay na naon.
Or kailangan basa? Basta siguro. Ay, kailangan basa. Depende sa kanang kuan. Depende sa makeup artist. So ikaw, unsa man imong buhaton? Kailangan siya, if dry ra kaayo siya. Akong anti-wet wipes. Wet wipes. Char, kasanitize ko ni laway-laway. Wala uso San Carlos laway-laway. So, ay taga San Carlos dahil ni siya guys. Tapos ang iyang course and everything. Sige, suyo. Pero tanaw na ko, dahil na yung makeup artist dire. Wata. So, nibalhin ko sa USC pag grade 10. So, nag-graduate nito sa kanang kuan. A very nice school, Sandalwood Ceremony School. Nibalhin ko kitong kasi issue lang. Naka-issue? Ano sa issue ni mo? Wala yung kibawa ng issue ni mo. Gahat na, mag-mention dyan tag-issue dyan, kato sa ato mga maestra nga to. Ay, maestro na ito. Nag-issue na to. Ano di ay? Sige, continue. Next. Yan. So, basta ko San Carlos pa grade 10. Nga dako imo ang kan dito like imong adjustments pagbalhin nimo. Yeah, I think dako adjustments ako kay nang culture shock ko for kanang dako kayo ang kanang picture. school. Dako Yeah. ang school and then kanan kay gamay kaayo pila ra gud ta ka kuan 2 sections and then 50-50 students. Yan na, di ba? Di ang to ako ba sa San Lorenzo sa ba? Mo gani, duha ka section yung mga 50-50. Di ba to 50? Sila dita ka buka na sa 100. 100. Eh, di dito 100? Basta lahi kong swilahan. Dili mong good. 30 mong good. Mo ni limit nila nga to. 30? So 15-15 sa usa ka section? Dili ba ang usa ka section? So 60 students. Okay, so now na sa mata. Sa eyeshadow na takutin yung sa mong story. Wala, bago bago ni? Buti na dili na ko ingani, dili na ko wala. Kaya pa ning ilabay. Lahi yung practices ato ang school ug sa San Carlos kita everyday mag-flag ceremony ato ta sa quadrangle exercise. Let's get physical. Dito di ay. Dito kay every Tuesday amo ang General Assembly. Nya, So okay ra makakadito ka pag first nimo. okay naman. Naka-fence dayon ka. Di mo ko kanang Social. social. Okay, ano tawagan ni? Lahi mo dyan sila ka na style nito. Kita ka ng comment, pang low-key. Low-key lang. Low-key lang kung ito. Loki bisag wala gyud pa. Wala ikabuga ba loki gawon. Pero ka lang naning, ako mawistra ganahan ako sa... Kay naning ka. Wow! Ano siya issues. Wala, di ko ka-focus sa akong kanang life sa San Carlos. Na naman. Naiga-makeup na ako. Kanais ana sa imong makeup. Oh, just trust your makeup artist because Because they why? know everything. Because? Because Kim? Isa ha, nagnihit man tag mga materials diri. Nagnihit ka daghan na ito. Butang, di lang kakibaw mo. Ana maghitna ang makeup artist kailangan daghan og kuan. Di ba? Kumistra ko rin kasi sig diba sa iyang kuan. So maestra ko nimo. Maestra ko nimo. Diba? Nag-lecture niya kay mag-count ra kung pila ka diba yung Dugay mo gid yung makeup gid sa. Abi na kog dali lang gi-expect ko mga 30 minutes mahuman na mi so 15 minutes na diri. Oh, di ba? Kita ka sa vlog dapat dito kaya. Say course nimo ma'am. Kuan pa. First year, second year kay bachelor's science of accountancy. Ako ba mo? Basta BSA and then current third year kay BSMA kay ako ni take. Kibaw ko na ko di ko ka-take sa kanang kuan. Qualifying exam kay daghan ako below cut off. Wag ganahan na makakasi mong course kaharon. No regrets. Di na lang mag-tell. Pero makita niyo mong self as a accountant. No. Dili niyo makita yung self. So unsa day makita nimo mga 5 years from now unsa man dai ka? Kuan. Andrea gihapon. Triya gihapon. Businesswoman. Kita nakahad koan Red Panda. Wait a minute. Mga natong Yachi Brunalo.
Nice lagi na kabalaka. Ang makadapang good ana good kay ang Eyeliner. eyeliner. 'Di ba? So mag-eyeliner na to guys sa aya ang look. Okay. May ninginani kay Sayendra. Oh my god. Ano yung pamata ko ni mo dayon? Eyeliner man eh. Paugong na ka Oh, niya. yan, may mata mambod ka. Ay, kisa minigod mata man daw. Professional. Ano man na, uy, sige na, good. Okay, next video, ako yung tudlo niya unsa mag-instruct ko niya unsaon pagka blend og taro pag okay. O pag ganyan na human, ikaw ba, don't jump to the conclusion. Diba, ano, baka makabok sa vocabularies, eh? It's so not me, right? Ah? Napay lang ko ba ko. Naisa na. So, dili na ako. Dili na ako maghago og butang sound effects na kay naana sa daan. Kana bitaw ka na ko, ang low budget yung Low YouTube budget. channel. Pobre pa man gud ana man gyud na. Nakat siya. Sabi na mo ko ganay na to burnout pag nakabantay dayon ka. Pila kag kuan sugod na tong blush. Okay. Wow, Pikachu. Nice man gud siya ads. So katong sa una pag grade 8 katong Mr. and Miss Foundation yung ni makeup. Kadaog yun ni oy. Wow! Jesus Christ, help me. Saan lagi siya? Ay, dry kasi ano? Mat lang siya. You do the work. Katawanan ba kanitong videos ha? Kaya ani oy. Ano, bitaas lagi yung kilo ka ads. Makataas si kilo ka? Hindi manan sa mong kilay. Di. Nano man mutaas sa mong kilo. Guntingan ni mong kilo ka? Di. Kuan lagi kayo sa Gamay kayo. Guntingan mo gud ni mama pag bata. ay dili man taas man siya pero kanang kuan matusok kang giningmutan. Kanang dili siya kanang ang taas kay ba kay mo ang di ba imong beginning hair. Oh, kitaas dayon. Kani ha? Oh, taas na dayon siya ba. Kung magbangs ko okay ra guro siya. Di ba kay di ba tanawa, mga padre kay nakoy mga buhok diri na gagmay. Oo. Tapos Wala mubo nito siya, kaya mubo kung siya to pataas. Imo kay taas dayon. So we're done with the looks, guys. Mao na ni siya. Uy, batian na ang gulo mo ra kag ungo. Ito. Sa ni kalag-kalag. Oh my god, rate it guys. 1 out of 10. 10 pinaka... Ah! Close up. Close up. Look. Wala yung kag... Mura kag ka nang gireject sa St. Peter. Reject sa St. Peter. Rejected. Oh my god. Rejected sa St. Peter. So what can you say about your look? Sa ako ang First, work as a first timer. no? Okay. So, kilay man tayo nagsugod. So, rate og 5 out of 10 kay... Di kay 5 out of 10? Yes! Kibaw ba kataas yung standard. Si kibaw ka ako kilay. Importante kayo na nako. Hala, oy, kanindot na sa imong kilay. Pa, Ay, maumaura sa ako, magbuot lagi. Ikaw na lagi pag ako. Ikaw na Sige, pag dali. ako. Part 2. Ang eyeshadow.
Di mo mo blend. Uy, nabaga na kayo silang. Okay na to, pag so good kay kadi mo pa rin red, okay pa to. Pero I think kuwang na siya sa blend siguro. So, Tungkol to sa brush. 7 Tungkol sa brush. 7 out of 10. Okay ra ang 7. Not bad. Thank you. Okay, rating sa eyeliner is 8. Not bad. Oh, may okay ra. Not bad. Pasar gud siya. Anya, sunod ang foundation to yung gibuhat ng ganahan ko, 10 out of 10. I love it. Wala pa ganyan yung concealer. Pero basit tukot na dyan sa akong skin nga, kuan. Dili tungkol to siya sa kung pag-ana ay. Oo. Namo ko na tungkol man po na sa presence gud sa kamot sa ang Kasi sa sound effects sa nimo. sound effects. Namo gyud na siya impact. Nya, sunod imong gibuhat kay nag contour ka sa ako, dili maglaro ang contour. Kuwang siya. Okay, natural look Di man. makakibaw sad sa kanang kuan. Sabot ko kay tungod first time yung pagkuan sa ako naong. Ang blush di siya pantay sad gali, pero sige na lang. So dili contour ito di man. Kuan, sa ulo na pa-great. Kaya mo ko na siya na look ka ng tipsy. Tipsy blush. Or drunk blush. Pero sa kuan pa, 4 out of 10. 4? Kailangan di siya gumabot dire. Di. Sige lang, next video, I will teach you how to Doggy. properly Ato doggy. Doggy! Pero nice yari. Tungod ani, makahatag ko rin mo 6. Mo ni nakadagdaog ka ni, wajud ko ganahin jud ani. So kana na lang unta akong ibutngan. Last key, lips. Perfect ang lips. Unahan ko. Assignment na lang, assignment ang rating. Assignment na lang rating. Okay na lang. Okay na lang. BFF Bella to. Overall look is 6. 6? Kaning jud ang kaning kung kibaw kung natural na to, okay ra kibaw siguro ka pero Naman na siya yung story behind sa mo ang eye look. Kana siya diri, di ba? Kanang pink, o gimang kilay. Kana siyang nasa tunga, kanang white, mo na siyang fault line. Kapoy natin Diba? So, ano to siya guys? Ito na yung itong video vlog. ASMR version. Bye! Bye! Thank you. Subscribe, like, and share sa mga friends ni Ads na mga social i-share ni Nini. Bye-bye! Bye!